Wa may kaluwasan na inyong relihiyon, pang 10% ra man na. Aw, sa tinuod, wa mo gyud kaluwasan ang relihiyon. Kanang inyong pagtuo nga inyong relihiyon makaluwas, garbor na ninyo oy, kay sa tinud-anay, ang kaluwasan dili gina makuha sa relihiyon. Ano sa makuha? Dito ra gid nato makuha ang kaluwasan ni Ginoong Hesus Kristo. Ako pa lang ninyo, no? Ipaubos ang inyong garbo. Kay tungod ni ana, ang inyong pagtuo nagyapon siyang relihiyon. Ang imong pagtuo ibutang ni Kristo para maluwas ang kalag nimo. God bless. Kini nga atong mga higala, mga sulpot ba, ilaging isuksok ang ilahang tawag ining sayop sa balaang nga kasulatan o ilagyong isuksok o ipatuo sa mga tao nga insakto sila nga sumala pa nila walay relihiyon nga makaluwas. Walay relihiyon makaluwas, tinuod na, kung kanang maong relihiyon na or sektaha gitukod lang ninyo, giparehistro ninyo. Kanya pagkahuman ang pait anak kay kamoy nagparehistro, kamoy nagtukod, kanya pagkahuman ipatuo ninyo nga iya na ni Ginoong Kristo. Mo nang di makaluwas. Pero kadtong relihiyon nga gitukod ni Ginoong Kristo, makaluwas tuoy, ngano man kay ang natural cause of salvation ang atong Ginoong Kristo. So kadtong relihiyon nga iyang gitukod, gihimo niyang instrumental cause of salvation. Nga naman kay pinaagi niini madawat sa tao ang iyang pulong ug ang iyang grasya. Mao bitaw nga gitugyan niya diha sa iyang pagtuo, gitugyan niya diha sa iyang gitawag og simbahan ang maong kahibalo og kaalam og gipadala og Espiritu Santo, nga naman kay kining simbahan na mahimo ning instrumental cause of salvation. Ang point sa pagsulti namo, pagsulti sa mga Katoliko nga ang relihiyon makaluwas, nga naman kay ang ugat, ang unod ug ang dugo nga naa naglatay ni ining maong simbahan na gikan kang Kristo. Unya Colossians chapter 1 verse 15, si Kristo mismo ang magahatag sa kinabuhi ni ining maong gitawag og lawas. So kung moingon ka nga kanang relihiyon na di makaluwas, kanang gitukod ni Kristo dili makaluwas, imong giinsulto si Kristo. Diba? Imong ginigar, imong gikontra ang gitudlo sa mga apostol nga si Kristo mismo ang magahatag og kinabuhi ni ining maong gitawag og lawas. Mao bitaw nga makaluwas tungod kay siya mismo ang manluluwas. Ephesians chapter 5 verse 23. Kay si Kristo ang ulo, ang iglesia mo iyang lawas, og si Kristo mismo ang manluluwas sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Iglesia means pundok, iglesia means katiguman sa mga tao nga gitawag sa Dios. O nya naa diha ang relihiyon. Nga naman, religion is a system of faith and worship. Og kana nga system of faith and worship, si Kristo nagtudlo ana. So kung di na makaluwas, imong giinsulto si Kristo. Di ba? Pero ako, muuyon lagi ko nga di lagi makaluwas ang relihiyon kung kanang inyong pundok may atong gitawag og pasakupan. Ug tama ra pod nga moingon mo nga di makaluwas ang relihiyon mo nang hawa na mo anang inyong sekta. Kanang imuhang pundok toy hawa na diha toy kay wa ni pulos. Wa ni pulos, dili man na gitawag og makaluwas. Ingon pa niya, garbo ra man daw nga mingon tag relihiyon tawag ini makaluwas, dili biya na garbo, teaching biya na according sa Biblia. Di ba? Pagkapila na lagi balik-balik, ingon pa na Ginoong Kristo, ang mosulod agi kanako makabaton og kaluwasan. O sa unsang pagyaman nga makasulod ta niya pinaagi sa pagpasakop niya. Galatia 3:27, 27, pinaagi sa bautismo. Aron mahimo kitang usa, sumala pa ni San Pablo, usa kalawas. 1 Corinto kapitulo 2 bersikulo 12 bersikulo 12. Bisan kita daghan, apan usa lamang kita kagitawag og lawas. So, every time, every sa panahon nga diin kita nga may sakop, may usa ta kang Ginoong Kristo pinaagi siyang bautismo nga naa ni ining maong relihiyon na maluwas ta. Unya ilabi na kanang giingon sa libro ni Sirach nga pag matinud-anon sa pagbansay sa imong relihiyon, labi na matinud-anon ka, makabaton jud kag kaluwasan. Nga naman kay naa man ang Kristo nga manluluwas. Dili ko supak anang ang natural cause of salvation si Kristo. Kay iya man gyud ang kaluwasan tanan. Pero ang problema ana kung imong inigar, imong i-discredit kanang gitawag og relihiyon or iyang gitawag og iglesia, mahitungod sa kaluwasan, nahulog nga again imong gibugal-bugalan ang Kristo. Kaya di man nimo pwede mabulag ang relihiyon ug si Kristo. Kay si Kristo mismo connected ni anang maong relihiyon. So kung disconnected ka, unconnected ka sa gitawag og relihiyon gitukod ni Kristo, disconnected or unconnected ka kang Ginoong Kristo. Di ba ingon ni Kristo, St. John chapter 15 verse 5 to 6, "Without me you are nothing." Kung wala ko, wa mo'y mahimo. So kung kanang pundok gitukod og relihiyon, gitukod og tao rather, kanang relihiyon nga gitukod og tao, dili gana si Kristo tukod ana. At ako na siya, tawag anang detached na siya kang Ginoong Kristo. Kung detached siya kang Ginoong Kristo, lossless. Kanang kanang inyong pundok toy, lossless na. Nga naman kay di man si Kristo gatukod ana, ang buto lang man mo, sulpot lang man mo after 16th century. Tungod anang inyong mga founder nga mga siak. So, ang among pagtuo, ang Ginoong Kristo pinaagi sa relihiyon. Kay again, di gyud pwede mabuwag ang relihiyon og si Kristo. Manang niingon si San Pablo, walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Di na sila magpasakop og relihiyon o di pa importante. Di pa connected sa gitawag og kaluwasan. Og every time nga mag-isgot og faith ang maong mga apostol, connected na sa relihiyon, connected na kang Ginoong Kristo. Mabitaw gitawag siya Christian, Christianity. Nga naman kay tanang teaching, tanang gitawag og doktrina, gawi, liturhiya, teolohiya, connected kang Kristo. Eh kamo dili man mo, detach mo kang Ginoong Kristo. Wala man mo naatas sa Kristo, so but pasabot disconnected mo. Kristiyano lang mo sa ngalan, pero ang pagtuo, naglates ka og gatan sa inyong pundok, dili na gikan kang Kristo kundi gikan na sa itom nga bukog sa inyong gitawag og mga pastoy nga mo nagtukod sa inyohang sekta. Muna kanang imong giingon toy nga di makaluwas ang relihiyon, garbo na, biyain na inyong relihiyon. Nga naman sa hinungdan na kanang inyong pundok wala na pulos, dili makaluwas. Kaya kung mingon mo nga way relihiyon makaluwas niya, pagkaman magsige pag pag-convert og mga Katoliko, ipokrito mo. Ipokrito. Sige mong sulti nga way relihiyon makaluwas, pero sige mo pangatik, panglinglas mga Katoliko kung inosente, parang pasakop lang ninyo. So kung ang relihiyon di makaluwas, o nya nang sige pa mo recruit, nya wa man ni labot sa kaluwasan ng inyuhang gitawag og pundok, so ang tumong tinguha din na tama tong yung San Pedro, 2 Pedro kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 2. Pagpanapi. Ang tanggalan ng mong maskara noon. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Apolia.Argumento page, Kuya Apology TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid ko, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.